Sa ako ka probinsyano, ning syudad nanimpala, nangita og trabaho, basin in town og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakao. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan, pag di ay sa uban. Matag adlaw naning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayon lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Wa mo respetan sa kapitan! Mao lagi. Ang ikaw, asawa mo tika-tika. Ah. Pilom, ikaw, wa mo lunyara. Ako yung napaistoryaha. O sige, mo ang tika-istorya. Oy, onyara. Onyara. Oh. Onyara. Ikalit kog bugno na yung mga sabaw. Mao na. Asabaw o asawa? Hibo, ikalit kog bugno ano yung mga sabaw. Huwag ko kibaw sa hinungdan. Boli ko. Ako sa mga anak mo, ako pastoryan. Ako sa mga, ano na? Ako sa Buli ko mga, niya po. Kaya kinan ko na din ako nukumutubo. Awa ko, away grata ka jud. Wala, ginang ka di mo tubo. Oo. Ikaw, Kaya gisulti pa nga, din ako na may manubo. sa mga po ni mo, imo misi. Kani? Kailan ka ni? Kailan ka na? Kani? Sino kailan ka? Kuan manggod ka nang... Di, kanang murag... Kailan ka? Huwag ko kailan na kulot Asa, na asa, kuyawan lang to. asa, yun na ba? Murag mag-ungo. Yun na pa kanong. Kuyawan mo gani. Dili, manggod Kailan tanawa. ka? Kamu mo kaila ko pa makailaan na. Hoy. Tanawa na ko na naungan na, murag ungo. Hoy, tihig na kailan ka ni. Wa lagi ko kailaan na, kisa man ako. Di mo ni-react man ko kagod. Ade, nireact lang ko kinahadlok ko. Napa ba nitawin aning mabuhi? Murag igo naman sa tubig. Basin maonig di ko ani. Murag mo man gi-COVID siguro. Basta kupitin ato-ato ra niya. Unsa man nila siya? Mong mo nagi. Basta sekreto ni siya. Sekreto na ni. Ayaw isaba ninyo sa kapitan ha. Ang am sa sekreto ng naunga. Ano mo jud dapat ting positive bisag na mga problema. Di man gud ang ako problema ang atong barangay kapitan. Ano yung problema mo Rap. na ngano man? Siya ko man na. Ayaw na lang ipaminaw anak nila. Diba si Tarkin sa ning bata? Oo. Di lagi ambot. Haman ni mama day gidamon ko ni Iya, tanod ako niya. nang gidala sa- Ako nang gidadir eh. Kay magsige maghilak, di mo man makauyos naong atong barangay tanod sa kalubihan bas buyoyoy. Man. Oh. Imo masay pa tubangan ang buyoy nga pati mo kay Oo, niya kadlukan mo jud Madlok tong mura ba Ako to kaliwas? ako Madlok gid ang bata. Ako na lang gida bata eh. Kasi nga nimo dong. Ha? Na, mo sa ka. Madlok ka buyoy. Hadlukan sa baya kay tugnaong sa buyoy. Oo, kaayo. Basta ako karong panahon na gikurbaan gyud ko. Ayo. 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 Hay! Kaling mudjol, kapoy kay ni daghang kang envelope. Unya, daghang envelope, duha ka buok. Ang sud anib, puros mga mudjol. Way kahumanan. Nga! Atikat ato na lang tang ating niga patudlo ta. O lagi, magpatudlo ta. Wait, Ay, Una mo mga pila ka siya, no? Pananghit una mo sa inyong amahan, ha? mo ikaw no. Ma! Ma! Wait sa, ha? Wait sa, Rebecca. Kay pastorya ako kay ano. Kinahala ko pastorya kay Nao. Nanin niya musod kalit pinak. Kulbangan niya tagkaling niya. Kalma lang, sige, sige Sige na. Ma, nananghida mamini mo, no? Ikaw na ni pananghisa, ni Papagod. Musukot sa guna siya, basta ikaw mananghid Ikaw na lang mabe kay di nga may sugtan. Ah, sige. Ako na lang bahala, ako na lang bahala sa inyong amahan. Ako Sige, na lang sige. bahala manupag. Thank you, Ma. Thank you, Mao niya, oy. Hey! Asa mo? Sige, Asa mo go to? na po, go Asa? na. Tama. Asa mo? Asami? Ha? Sa ilang nika, magpatudlo big mudjul. Ujo ba to mo, Jul? Ato na sa mamiga Tempa. Kinsa mo na sinika.
Ay, Durap. Ha? Nika? Oh. Kato ng anak ni Sano. Maunay, anak sa paboritong tanod. Oo, ganun. Anak ni Sano. Di magod pa, mama na siya pinaka-bright sa mga agod pa niya. Patudlo niya ba, kay lisod ka ang module. Classmate mo, ganang nagmit ka. Dili Pa. ba classmate, pero kami kabaluan eh. Ha? Pa, paminaw, dili importante kung na-classmate o dili classmate. Kay nga no, muna na guna nag-tutor ko na magpatudlo. For example, ikaw, asa man ka ni Agi, kapitan ka. Oo. Nagpatudlo ka sa pagkakapitan, unsa unong pagka-taagi Oh, pagkapitan. mauna! Mauna ko na mo! Go, go! Oh. Go na siya! Tay pa. Ang ikaw, darling. Asa mo ka, darling? Nakita ka, naka-uniform ko. Asa man ay ko, ha? Oh, Sa sige. pagtuon ni mo, asa man ko pa dong? Oh, lagi. Sige na, Ayaw, Kap, di mag-referee pa nag-basketball. Sige, darling. Joking na, darling. Jote pa ko, Oh, mauna! lagi, Ang darling. tanawa, ha? Oh, maliit. Taka, O darling. mali, mugo na dyan ko. Oh, Ay sige. patagagkuan, ha? Na, Pa ko'y jamo. Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Pa ko'y jamo. Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Ay, babay, happy ma. Happy Ika Jud niya ma. ko asawa. Oy. igos Ako, kapitan ko. Sikulo ko lang, mama. Aya. Usa ba na papa? Mato na mi ha. Kay magpatutol mi sa module. Tay pa. Laruhan na inyong paninika. Ha? Bitaw. Kaklaro ah. Darling. Uy, kaklaro alang ni ka. Kaila ka ni module? Ha? Dami man namutog tani mo. Namaadto mi lang ni ka? Ha? Magpatuldo na mig module. Kung asa yung kinaptara. Ay, kinanaas. Tara! Sulod! Ha? Sulod! Sulod? Sulod ta! Manulod ta ka to! Oh, ano? Unyasa! Sulod po! Unyasa! Manulod! Unyasa ha? Ginahalang ka sulod? Dara, sulod! Oh! Ano yung mong ginahalang sulod? Dara! Magawa ka itong photo! Oh! Sulod! Ani? Sulod! Oh! Kasabot Oh! Kaya pinasupo naman ninyo! Ha? Kap, Kaya nga ito mo! Sulod! Sulod! ako ng mga anak mo. Sulod! Nga to sa balay! Badhog na to. Sulod! Sulod! Dara! Oh! Nisulod ako namin! Dili! Sulod sa kalangkuan! Buhok! Sulod sa balay! Usa mo! Uy! Ito ka na! Lagi ko ito! Sulod! Ay! Manulod! Wasa to eh! Manulod! Namaon! Nalulod kami oh! Dili! Sulod! Sulod sa balay! Ow! Sulod mo ano? Wait a minute! Can you speak English na? Sulod inside Awa ta mag-video-video! Wa ta mag-vlogger dire! Sulod! Sulod! Lingkod sa mo, Konsehal Joe. Konsehal John. Ako ba ang nakulbaan di ako ani? Oh, kasi may tuyo ninyo. Niya mo pinagkita naman taga nila sa barangay. Alagi mo yung dire lagi kay. Oh. Nami to yun, yung confidential lang din siya. Ako. Confidential. Pero okay ray, salig lang ako sa imong tibok pamilya. Wala problema. Di pa kay ako taning kuan ba kay confidential ba ya, di ba? Wala Kasi problema siya no. Salig lang ako sa imong tibok pamilya. saan nila mo din masudlong tag mo sa kwarto ba kay. Pero si unya, unsa may ako ikalaga ninyo? Ako ang manggod. Wala mo ko plano good. Unsa ano? Nga mulansad ko sa sunod eleksyon buhon So unsa man? sa pagkakapitan. Nangyari ako si Kapitan Rap. Oh, okay. Nindot ka na, Konsehal. Pero makasalit pa ko nimo nga mo suporta mo na nako ana. Oh. Ay, support lang gani, why problema ninyo, Konsehal. Oh, wait. Mo support gid mi. Uban sa kong mga pamilya. Oh, basta namin nimo. Dapit ko nimo. Kami sa Sawa Park, no, high school. Pati na sa June. Oh, mo ba? Nindot. Oh, basta kami, ako, support ko ninyo kay Nigo ta. Nga ba? Kapitan? Ang kapitan siya no. Kanang nindot no? Kapitan. Oh, support ta. Di ba napakayo istoryahan ni ko? Ay, okay. Anak, Nasa tayo ko tuyo ni mo Mel na hindi siya no, nata ko tuyo ninyo. Sa unsa man? Unsa man imong tuyo?
Nagsibot ka na os mo anak Sa kuan, Wala lagi, amoy- regarding mo gani siya sa ko, namang gud may ST dance competition, virtual ni siya. Virtual ka nang Pero kanang dili mo cellphone. Virtual ka nang di magtupad. Dili, layo siya, pero kanang gitape na daan ba. Ah. So ganahan ko i-appeal si Nika. Okay Uy. ba? Oh, may man imong sayaw. Oo. Liwat ka na sa inahan. Ay, kay kaning Friend mi sa TikTok. dancer man is mahiyahay das ubos. Gusto ba? Dili ka nang mahiyahay bang kwan ba kanang mga variety Pero, show. Noy, okay ra ka, papilaw na ko si Nika. Oh, may problema na ako basta sa ato ang grupo. Support gami ninyo, Sa di ba? sketch, sa Sa iski na siya nga. Oh, sige, may problema. Hapit na ba ya? Murag next month na mag-start kami practice. Okay na ka, Tinel? Ikaw, love. Ang atong anak na talent niya. Sweetheart, dili Ako, love. tinuod Kinsa ko. man as love. May sweet. Nasugat mo yung Kinsa man as my sweet. Ikaw nak no, ikaw support ko kasi mong inahan. Sampita, kuya, Gani ka no. oh, Ay ko lang okay, mawaw ko. sampita ko no, Rabia. Ay say, ay ka lang lagi kay mawaw ko bang wa ko'y tingog na makakid. Ako kagting. Uy, Rabia. Ay, naku ni mo, day. Wa jud kay gamit taon. Bisag sampit lang. Di jud ka Ay, kakuha, taway. ko lang lagi kay Hala. Uy, taas kay na ilang balay. Oo nya, gamay kayo kay kidako man ta. usa ni daan ano sampit. Sampit lang gud ka lang. Gamiton jud mo ang pagkasampit. Ika ba? Gigit jud ko nimo. Ayo! Good. Ayo! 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 Ay, hala! Hala! Uy, hala! Naigo ko Naigo ko silang pultahan. Agoy, ikaw wala nalikamal ako. Hala, sorry kayo. Hindi, wala. Okay ra ka? Sa mga bata. Abi na ko lingkuranan diha. Oh ba? Mas mayo ni ihatod ni sa ilaha. At amo lang hatod social. Amo lang hatod. Para masigurado gyud ba? Naguba ang naon. Kuba naman yung siguro. Kuba na ba? Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Ang anak niya, ano man ako lingkuranan? Bangin ka diha? Anak maning kwan ka. Masig may Ah, sige, yun. Masig may muli siya kung atikat ha. Okay ra ka. Ato lang hatod social para siguro lang. Sige, ato ni sigurado lang Okay ra, okay ra ko. Okay ra bitaw ka? Okay ra. Sige. Ipa-adjust na nga tos kuan. Sure, jud ka, atikat, okay ra ka? Oo. Uy, Okay ra. Uy, Ay, okay ra. taro ba? Okay ra ko nakakita na ko nimo. Ay, okay ra Hatod na natin ka. Hatod na natin. Ay, sige. Ako sihal. Oh, Oh, ako na rin hatod. sige. Oh. Ano to, diyan na. Sige. Salamat. Bay, parking mo bay kay parking ka. Ayun niya. Parking na mo diha, unsa man mo sa mabot ninyo? Abi ako gaga pa ta. Dire na parking. Imo ni parking dire. Kasi karnapon eh. Di na karnapon. Kabaw na sa kinsakian eh. Ay kahadlok. Ako ni mayor dire. Usor bang Nero patunga man ka sa house ka diha. Ayaw pagbuot kay. Wa ka ka-abroad. Asar mo ka. Di ba? Ano tutuyo ba? Si China ba? Si China? China gear ba? Kasama China yung picture ba? Ba? Ano yung plano ninyo? Klaro ka ni? Ato rin palayo sa daan. Hindi mailhan mo sa daan. Mabuta.
Muna lagi parking diri. Medri kay. Ato pa. Diri lang mga utol. Nakalata dito. Nakarota kay ano? Hanap laro ka tanan. Maklaro ba? Tara. Ay, miss. Ay ka nang. Oh, Nang, ay ko nang. Ako manang. Ay, sabay ka di ay. Miss ko no. Ay, miss hindi ka. Saban. Kanang nami pakita di mo. Nya ko sa kwarta ka ni. Talaga? Makakwarta ko ana if ever? Yes. For sure ha. Doon na kay talenti ani. Wala problema kung mauna. Kaila ka ni? Kani ba? Hoy. Kaila ka ni? I-appeal na si mong Miss China ni. Oo na. Oh, Miss China. Oo ba? i-appeal na si mong priority, madam. Kay dinagkuay na. I-appeal na si Sigurado mong ka. Di nagkuhay ni. i-appeal na si mong priority. Sige. Basta mo sulti ka na mo. Diya dayon ang kwarta na dayon. Kumusta Kung kung nakaila nakaila ba ko ana kaila ba niya? kanina? Yung di ko kas... Hindi ka kaila. Oh, O di ka musulti. Eh di siya ka sulti na mo. Kung makaila ka, makakwalify ka. Wa na problema. Oh. Sa kaila ko na. Makakwartam ka ko ana ka ha. Magkakwarta lagi Si ka. balik. Sigbalik-balik ka. Wala ko ka akong kwarta ana. Na, sa gingon ko na nimo. Once makasulti ka ning asa sa puyo. Makatudlog, asa ni siya. Oh. Kaya nga no, di ko di ko may bawo kung ano. Ano na pangutan na kay? Kaila ka. Dili ka magtada ha? Kailan ka Miss China na. Miss China. Kipangita na. Drug lord. Unsa? Dili oy. Murag. Lain po na mo. Sige lang kay ug makit-ang ko na. Wa may problema makakwartam ka ko ana. Oh. Ingnon ra ta mo pero yun na lang sa ana ko ipakita ninyo. Unsa ba sa nabi? Pilion ta mo diri oh. Kaya nakakas mo sa kong oras no. Ha? Oh, sabi di ay. Di bawas pa. Oh, ano kani pagpili mo diri unsa inyong ganahan? Unsa nang alas? Pako'y jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pako'y jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Tagpila mo na. Ay bara kaya ra kay nini mo dong. Kuhay jud ko. Kuhay ko ninyo kay dili pwede mulakaw ko rin. Tagpila mo sana, tagpila mo sana. Naitag 15,000, naitag 10,000. Ay mahal ra ka dai. Ato lang Miss Golden Charm. Golden Charm lang mi kay mahal ra kay ka. Ako kay sa Golden Charm. Dana tulis imo ha. Dana tulis. Tulis ko Kini ako madam ay kini. Oo. Imo unsa imo ha? Ay siya tulong ko may. Cash ni ha kay yung mga naw di na mamayad og utang. Maruha ka na oy. Oh. Utang magkaki mo gisgutan ano mi Dili ra kakas. kaya yung mga dagway. Magpa-cash ko. Unya to sabot kani. Wala problema. Sa'yo na kaya makakwarta mo Makaw, kita. Ano? makautang ka. Sulti ata mo kinsa na siya. Hoy, Miss Beautiful. Kani ko makakita kaninaw nga. Basta ko pa kayo inyong makuha ni. Paminaw ha. Paminaw ha. Paminaw ha. Susuroy ko ako. Unya ra mi makuha ana kung makasulti kag asa ni. Pero mo pa mo order mi daan na. O sige sige. Pili na lang Kare daan kare diha. kare ko ubos. Ang imo ha. Pwede kanina lang. O ayun na diha, diri ka magpili. Basta ha. Bisag unsa, basta palagi. Kailan mo cash ka na. Eh unya kinalan bawasan na mo ni. Oy, suwaj ko problema. Sige. Sige Miss Im. Usa ka ka-vlogger no. Kati mo kanta wa ka. Ay dala pangutana na kanta sige. Kay bawo ko nimo. Ang nakita ko kamao ko bawo nimo kanta. Ay ka. Ay ka tugan. Ay sa. Dili pa ka Bihan na katong nagkanta ka ng ano tong habal. Ano to ba yan Ano kanta habal. Diba, daga pa man to? Daga miss ka niyang giingon. Ikaw Tao pa ba yun? Ikaw Kaya sa kay mo, wa siguro mo balik to. muda ginit ka to. Tiguan naman to. Sa ako ka probinsyano ning syudad na nimpala nangita og trabaho basin in town og mo asinso apan bisag kung saon igo radyong makakaon kaunom sa usa ka adlaw magsud-an lamang og hamon dili ko igsapayan pag di ay sa uban matag adlaw naning kamot kay lagi kabus lamang
Kayot buntag udto hapon, malipayon lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangho, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Sa akong kagwapo.